Ano mo? Sige lang po na, ha? Chismosa kayo mo, ha? Ha? Yung sarilap tanon kayo mo kinabuhi sa uban, ha? Tita, dami ang kaunog high kick ron eh. Kauwaw ra mga ka. Di mo gagalito. Di ba na high cake? Hot cake na siya kaplodi. Hot cake? Oo. Hot cake din ah. Tagay kong sinsilyo ba palit ko? Kadali lang ha. Paunsa na kong kwarta. Nasa soldier bag. Ha? Soldier bag? Han, ako itugan sa imuha. Unsa man na? Christian ko. Makoy labot sa pag-unsay mo relihiyon, andam ti kapakaslan. Dili. Ako ni, si Christian. Katong kasabay ni mo nagpatuli. Bay, lagi bay. Dalawa ka. Lagi bay. Asa makaadto? Padulong lang ko bay. Padulong lang ko bay. Lodi tilawin na god. Wow! Lami to. Lami. Mga ulit na. Wala ba niyo yun? Sukot kayo siya. Sukot kayo siya. Ako'y nag-provide nining tanan. Kung saan isugon ako si matumano nimo, kung ko magluto ka. Ha? Tinuod ka? Gisulti yun na sa imong barkada? Oo, gani. Kulbaan gani ko. Suga good. Kung ako pa gisultihan na to, pangdukdukon yun ako nagmartilyo na inyong ulo. Mo ba? Biasa ka. Magluto sa ko. Laban na lang po ko. Ay, nagkabala ka. Tuog lang ka dito niya. Pukaw na lang tigag mga unta. Sige, gutom na pug ko. Oh, okay. Relax lang. Ako na. Suga ato yung barkada, no? Manilig lang ko, Dre. Ako na bala. Mahugas ang plato. Ako na tanan. Daog yun ka. Basta dili mamoy, boy. Ang imong bana. Mahal. Wala siya. Mari, tumbling na, Dre. Kay magpapap ta. Alin na, Dre. Kung sugtong ka nimo, akong ihatag ang bituon nimo. Kung ihalad gina ko nimo. Tanan buhatan ako para nimo. Sus. Mangga di ka kabuot na imong kugmo da sa imong ilong. Bituong pakaha. Ay, miss, pwede mga number. Sure.
number. 0966-275-365. Ay, miss, pwede may number? Okay, uy, kanang 0956-275-132. Miss, pwede mga yung number? Oh, asa man ka? Wala ko ginahin mo. Bulayas na ko. Asa man ka? Sabok, wala lagi ko ginahin mo. Ayaw ko kinain Samok na kayo ba? Ano man, ginabiyaan mo ko ni mo. Anak ko ilain. Anak ko ilain uyab. Wala ko ganahin mo. Wala, be. Ako manggani. Na manggani ko 5 ka uyab. 5. Wala manggani ta kagibiyaan. 5 yun. Wala na siya kayo isa ka uyab. Ayo, Man, nakita na pa? naa. Nakipanti? Unsa man tawag ni mo ani, ha? Ha? Dini panty, dini panty, dini panty. Pan ba, pan? Tuwan eh, pan ba, pan? Ang istorya. All my life was a paper, once plain pure and white, till you moved with your pen, changing moods now and then, till the balance was right. Then you added some music. Every note was in place, and anybody could see all the changes. Dota, dito mag-on? Dirty talk? Naata sa sakyanan, uy. Dirty talk? Dirty talk? Sige. Sige na ba? Sige. Tai, igit, tubon. Tai, ibutang sa plato. Ano nimo? Dirty talk to ba? Hugaw man mo, di ba dirty talk? Dirty talk, di. Kanang Tayo sa patay. nakaigit sa short. Bagong game sa Christmas party. Relax lang. Ay, saya ka, uy. Ay, patindog daw ba ayo? Ay, tulog lagi. Ano, relax. Eh, suda na i-shoot, uy. Kaya ni? Ano yung magabilat? Namawaw naman siya mo.